Di mo mangaon ay busog man di ini. Pangaon mo. Oh. Ay, asa mo pusog tubig kadali lang. Ay, kadag ko sa mga manok. Kadag ko, grabe kadag ko sa akong manok. Ay, bebe. Salamat. Kadag ko, grabe kadag ko. Dagang salamat, Kings Vita Plus. Sus, walo naman din kakihiluon. Eh, pwede na bidili sa birthday ay. Ayo! Uy, Mads! Dali mo, dali. Ayo! Uy, saan mo? Uy! Ano yung manukan? Daw, dabi na kayo no. Di ba, giinanti ka na magmanukan ka, akong baboyan ron, di ba? Dako ikita. Isara dito ka manok sa unan no. Gagawin na naman yung Ayo, ay makurang tiki mahadlok si mga pangalan, dapat pangalan ninyo. Si Louis Vuitton, Asa? si Prada, si Gucci, si Chanel, si YSL, No, no? ka mga dato. Tapos na si Uni, Sino ni? Unitap. Saan ba kayo mga piso? Dagat iba ito. Ako ano yung piso, ha? Di ni manuhi. Dagat piso Ano na. yung piso? 30 kabuk piso. Para na magbuhi-buhi po ko dito ba? Tapos ang mga Asa itlog. daw? Pakita, kita ko. Dagat itlog. Basig itlog na sa bitin, ha? Pila ito sa dito, awa dagan kay itlog. Sa manok dyan, ha? Oh, dagan kay no, napa isa diri. Awa sa kadaghan. Mga unta na man. Awa sa kadaghan. Pwede na lubog ang mali. Oo. Pwede ka ayun. Ang mga unta na hindi. Napay naglulong ng ulan. Sige, ako siyang kong. Ano ka ang naglulog? Awa, pakita yung itlog. Dagan siya itlog. Awa. Awa, dagan kay itlog mo. Kasi awa na Ano ka power? Ano, Mari? Uy? awa na pa kay mga piso na. Asa daw, Mari? Awa, ayun sa pagkurat. Kaya mapak sila. Siya na lang, Mari. Sino, Mari? Usay kay malaan nagpugon mo. Ulo, uy, ka power. Kabalo ka, usay ko Tanawa pa dito mga panit. Awa, bulabas ako sikreto. Ato sa Limpyo kung Wala ko panit sa ang sikreto. manok. Kings Vita Plus. Di ba? Kings ko ni. Grabe yun yung Kings, no? Kaya kung mga baboy, gano'n, limpyo kayo ron. Ang panit, ang unod, pagbaliga lagi, Mari, gamay kay taba nipis ayo. Nagsudag ko kay nakita. Dagko ay kita ang mga unod, grabe yung unod. Uy, grabe. Mabot mo to si Ising ron. O, saan na po siya diri? Abot, mag-usa siya, di ba? Nakita na ko ito, gadadala, Kings Vita Plus. Ano, inggit bang Di ba siya na lang dyan ang walang farm na? Hindi. Oh, wala palibak ko. Ano ko? Nagbuhin ako mga boiler. Boiler? Ano man mga mga board? O pero dili Bisaya, boiler ako ah. Ikaw na lang siya walang farm na mo, bro. Na ano gani yun, na ano na? Sugdi, pila naman ka manok. Ha, tagan, mga ano to ka manok ah. Ako man. 500 ka manok pero dili nani, boiler ako ah. Daggo kayo. Ang lindot ng boiler, pang Bungot ano. yung kayo kuan. Ang itlog mo dana, dagan ka ayaw. Pas kay mangitlog yun. Pinagto ko diri kay ano ba ka nang alanganin mo isa ra ka buong da Ako, 500 dana ka? meto ka buong dagdan ko. Pwede sa ako ni ulian. O, sige, sige. Ay, problema. Ay pag kailangan jud ako ni kuan. Kailangan magtinabangay taninyo, dapat madako taninyo ano. Kailangan jud ako kay ni kay ano ka daghan di jud kay tunya kay. Basta Mads, promotan ganin mo, ina lang ko, ha? Kay, dagan pa kita stock dapat ay isa ka kuan, isa ka bankrupt ka. Karton. May problema na. Ha? Ano nakauyon jud ko ang mamanok jud dagko kay sa katanan. Di ba, Ako nakauyon. kita ka sa itlog. Itlog ko, itlog. Yung una ko nga. O just ako. Dili, uy. Sinong boiler ba? Tagaan tigag advice. Ay usa ba si siya advice. Kuan manit, 1 teaspoon is mga manok ha, basig malahi mo ba naman yung mga kuan manok, iro, unsa bana, kanding. Ayo ginainti mo na ka ulo mo kanding na namo ko kay binuhi nga kanding. Oo, ang ako gin baboy no, lahi ang tingog. Usa man. No, Uy, dagko pa itong lasa ko ato sa inyo dagko pa yung baboy. lahi tingog, murag English o sa buong, murag social yun siya naman no. Mo gani sa hindi salamat ani ako na nang isa ha. Ako ana. Sige ako na sa iyo anon. Balik lang ko diri ha. Ikaw na ibahala sa manuhi ko na naman dito. Sige sila Mads, kay di pag gutom. Mo ni mga abtik naman no. No, di ba? May energy. Oo na, nakanindot. Masin pag bukdo na mo, di sa padakop. Ikabalo mo lang ihawon sila Mads. Matsagay isang itlog gabi, kawa ko pamahaw ba? Sige, sige, sige. O, dala po ng Kings Vita Plus. Guhit ng kutsara. ha? Duwa ka pamahaw. Sige. Duwa ka itlog, nag-diet po ko, egg diet ko. Ang sapa nila, ha? Sa eksakto ko na, wala nang tanaw. Salini. Oo, ang hatag na bugay ko kung mga piso magbuhi ko bisaya ba. Sige, sige, sige. Bisaya mo budi para mapakaon. Galman ko ng tulong. Ha? Si Ganman. Galman na ka na ano ba? Sige, sige, dira, dira. Ay, di ko na ito. Gato na ako, nabuak na, ha? Ako ang itlog ko. Basig.
Di na mahilabot, sige, dala. Wala ka daw. Ay, mabalik na lang ko. Ihatag siya ng isang itlog ha. Sige, ibalik na lang ko ni Bala. Oh, ato na mi. Di mo ganahan ng piso? Sunod na mabuak na. Tarong ba? Ang piso mismo ba mabuak? Bahala mo di ha. Sus, kaswerte na. Swertihan ako. Grabe ang Kings by Top Plus. Grabe. Mads, wala na si Minda? Wala na siya. Ako ba na lang ng manok. Di, gani. Ataan yun mo. Napay. Napay na ang bini. Ayun na, tira yun na. Okay na ni. Okay na lagi. Okay na. Ano na lang. Kani, dala na lang yung isa. Nakapalit naman akong banog Vita Plus. 12 ka buo. Kasi kabuok. Basta kung pag makutanag yung mga silingan kung kasi gamit din mo, ina Kings by Top Plus. Mo yun eh, Kings Vita Plus yung ginaingon sa ilakan. Tingala yung sa dagko, yung kay manok. Nakabuhi mo ko baboy 5 ka Grabe buo. kay na. Grabe kay na. Napadalan pa takamat. Uy, ay, Mads! Oh, ako man lang isulod. Ay, sulod. Wala na lang, Bi, ha? Salamat. Inyo na ha pa. Pasalubong na ko sa iyo. Ina yung papa nga. Salamat kayo. Sige. Oh. Mads, darin. Uy, sa Mads. Nagulo ko sa manok niyo. Ano ginawa? Mga islog, makaingit ka kayo. Tingnan ko magbanok ka na ng pugkuro. Ako na alam ako yung manok. Naku di ba kayo. Ang pasti kayo na ko yung tuyo. Kasi may aktoy. Pagalamis ako sa inyong mga ano di. Ito, baboy? Yung baboy ba mabuhi kung puno. Unya, usa may kuha na. Galang mo na ako, syempre, pag mudag ko ng baktin, dagan na mudag ko kay gamitan may kong Kings Vita Plus. Oh. So, pag mudag ko na, unom akong kung anong, tulo-tulo ta. Ako na magpakaon, ako na bahala sa Imo na tanan. Ako na tanan, pati Kings Vita Plus, wala kay kung anong. Ako na bahala ni. Ang anak o pagkadako na? Ang gabnay, pabaktin pa akong galman. Pwede pa pagalman ko ni mo ko anay. Ah, pwede di anak? Oo, naroon na sa Bulo iyo. na, ba pwede di nga na anak? Oo, niya tapos, na kay anay dito. Oh. Nya, wala man kay ano no, barako. Wala. O, pwede ako rin mo tira. Pwede na ikaw. Oh, kaya Yang wala. anak, pila may tunga. Tunga ta. Nagungga din na, No, no? karay mo ang dili mo ano ba kay namo ko'y barako po dito. Sige. Kung ako na lang po ano para mudag ko kay gamitan man akong Kings Vita Bitaw Plus. Usa na, na pagalman. medyo na busy mo ko ron. O pagalam ka. O pwede na, galmi. Sige, hindi na ko yung banabi pagalam ko ba. Kung pagalam ka, One night lang ko. napitang anak ni mo tunga ta. Tunga ta. Basta mo kambal, yung isa-isa ta. Sulod ka na ko ni. Bulo makamay. Nung kay Bono, kasabon kasi ng Bono. Di sabo eh gamo ato din ay di na mo gahi ya. Pareho magunong nawong, lood bun gun. Basta ha. Lagi may problema. Unong kababoy lang. Dagan bahala. dago yung mababoy dito Ako bakit. bahala. Unom lang tapos sa ano pa. Sige. Una na ko. Sige, diri na ko. Asa ka? Ay, manok ka na Manok mo Nikon. Kawatan kag manok ka. Hindi, uy, buang ay sapat. Hi, we are the Kids Good Vibes! Ayan, gimbitahan na mong among mga kaigsuunan, especially sa mga wang na mo diri sa Facebook nga sa mga naialagang baboy, manok, Kanding, iro, hayok. baka, Baboy! Baboy, Ano baboy. sa kamo kumutanaw? Wala lang, naano ako baboy na excite lang sa dahil isang baboy lang. Ayan, sa mga dahil plano pa magbuhi dira sa especially sa mga manok nga gusto niyo dagang itlog, gamitan niyo ang Kings Vita Plus. Yes, sa mga nagtanaw sa mga episodes sa Kings na kung nakita niyo na nagamit ni sa kanding, sa baboy karon sa manok na po. Pero ang manok para yung mga manok kusog mangitlog, dali ang iyang serbisyo. Yes, and also sa mga baboy production. ang baboy po gagmay kay kuan Taba, dagkog unod. Mo ni nindot sa Ipakita ang among mga manok, tanawa ang among mga manok. Sa una, isa ra na kabuok. Karon, 23 na. di na maihap. hindi na maihap sa kadaghan tungod sa Kings Vita Plus. Tapos, daghan pa kay mga nangitlog. Og nagpamatuod yun na ni si Tinkerbell kay ilahad yun yung manok. Yes, so proven and tested yun yung mga wang. Actually, kan sa likod, amo agin ni Tere. May nakabuhi ang isa kadiri. Sila isa. Balik. Ayan na, sa mga naihayo pa, pwede ni paski iro ninyo pag gusto mo vitamins kay ang kanin manggudaghan kinig vitamin ay A, D3, E, vitamin K3, vitamin C, vitamin B1, B2, B6, B12, folic acid. Ang nakaninat pag anti-stress, energy booster, and prevents dehydration. Yes, ug Basta ikaw basa. Basta isa pagbasa na. Physiological process in the gut. Physiological. Ha? Basta mo na Physiological, bugo. kabalo ba ka na mag-increase din siya muscle mass development? Di ba? Oo, di ba? Nag-increase mo ganit mo. Huwag mo kung inom. Huwag kung inom ani uy. Pero ikaw seryoso mga wat, tinuod yun siya, wang itry yun yung Kings Vita Plus kay grabe ka effective. Proven and tested yun kay ako mismo ako nagbuhig manok diri sa mong balay. Grabe. Ug sa mga silingan namong natagaan ani, grabe po nila pasalamat sa mua kay grabe jud ang basko Yes. nila mga hayop. So, asa pa niyang ginahulat? Palit na! O Kings Vita Plus! See you on our next episode!